Pinapatiyog. Lang ha. Dako daw. Dako daw. Sakay ka motor. Sakay ka sa kuan. Kasi sakyan na yan.
Sa buhangin. Eh, kuya. Motor. Buhangin na po daw ang tao. Yan. Oh. Isa lang eh. Isa lang eh. Hindi siya basta-basta mo. Oh, 50. Isa lang eh. Landaw. Yang gure landaw. Oh, 50. 50. Ah, 100. Ah.
NCC. Tapos na sa NCC.
kadali, kadali. Oh. Salamat.